Welcome back mga katsamba. Nanapod tayo TV atong reparon Sanyo model LCD 24K50 24 inches ni siya mga katsamba. So yan na to repair o unsa to memo ani. So ang nahitabo mga katsamba, gikan na din sa lain nga technician. So wala na kaya. So ato na ni ilisan sa power supply. Nag-order na ta og maabot karon ang iyang atong gi-order nga power supply. Gikubian na ni sa lain technician. So wala niya na kaya. So ako'y tiwasan ni. So suwayan na to og puli og kuan power supply. Mga katsamba, yan na kung taon na ako atong bago nga na order ikan sa Shopee. So try na to mga katsamba. So try na to power on. Right. Okay, power on na to. Testing. Ayan. Naka-indicator na siya. Power on. Samantala, 18,056 ang mga bagong kaso ng COVID-19 ngayon. Pero ayon pa sa DOH, 12 laboratorio ang hindi nakapagsunod ng datos. Samantala, Lah. Wala nag-on mga katsamba. Napag-diferensya ni. Pero nabawaan ko ng diferensya ni. Awat sa gyapon tong una. Na ako isan nyo gyapon nga giayo. Akong gihimo mga katsamba. Ako lang ni siya gilisan sa kapasitor. Gilisan ko lang ni kapasitor. Na okay na siya. So ilisan na to ni kapasitor mga katsamba. Ay nakoy giayo inani gyapon nga TV sanyo. Ay katong akong giayo mo ni siya akong giayo mga katsamba. Sanyo gyapon. Pero okay na ni siya. Muni yang ang pamaskong kanta ni Michael V na napapanahon ngayong may pandemya. LCD Tutukan lahat ng 19K40. So ang akong gimo ato, akong gimo ani mga katsamba. Pareha ni sila board. Akong gimo, ako lang ni siya gi-ilisan og kapasitor. So mangita og kapasitor puli ani. So mga katsamba na ako'y nakita nga ato ikapuli. Para siya mga katsamba 100/16. Muna ato ipuli mga katsamba. Ato ipuli ani. Ato sa nitanggalon mga katsamba. Para siya mga katsamba ako nang tanggal. So ato na nailisan sa kapasitor nga kini nga kapasitor ito yung puli. So okay na mga kasamba, ato nang nasulda.
So atong sunod buhaton atong testingan kung okay na siya, on na siya. So testingan nato mga kachamba. So na siya mga kachamba, naka-indicate na siya. So power on. Sa kabuhay na napakarami. Yan ang pilit na binabalansa ng gobyerno. Okay, naka-power on siya. Uy, nibalik og pula. Nibalik siya og pula mga kachamba. So napagi-diferensya gyud. Nagkuan siya. Nagprotect siya, nagprotect. Power on. Na. Napagi-diferensya ni mga kachamba. So tanawon sa nato ni mga kachamba unsay diferensya ni. So mga kachamba, akong gisulayan, ako ning gitanggal mga kachamba og i-power on nato kung maka-power on na ba siya. Allah, naka-power on na siya. Nisiga na siya mga kachamba, nisiga oh. Pero gipuwas na ko ni mga kachamba, gipuwas na ko na. So nag-power on siya. Pero wala pa ni siya nakakuan kay nay diferensya. Ang diferensya ni mga kachamba na diri na pod. Nay shortage ni dapita mga kachamba. So muna akong pangitaon karon. So mga kachamba, ako nakita ang diferensya na dire shortage. Nasa shortage din mga kachamba. Ganun yun. Tingog ang atong baser oh. Ground ako. So shortage ning diode mga kachamba. Shortage na siya mga kachamba. So ilisan tani mga kachamba. Muni ang fuse. Good ang yung fuse. Kanigid siya mga kachamba. Ito sulayan og puwas mga kachamba. Kasi mga kachamba. So mangita sa ko sa ikapulian ni mga kachamba. So pusa na ako mga kachamba. So mga kachamba na ako'y nakita ani. Okay siya mga kachamba. Pagbaliktad okay siya. Pag baliktad ani wala na siya. Walay reading pagbaliktad. Muna itong gitanggal mga kachamba kaning dako. Shortage siya mga kachamba. Shortage siya. Pagbali. Shortage siya. So muna ito ipuli mga kachamba. Power on. Wala na siya namatay mga kachamba. Wala na siya nasigang pulaw. Tanaw na ito mga kachamba. Okay na siya mga kachamba. Natsambahan yapon mga kachamba. Okay siya. Okay na siya mga kachamba.